Love, nako'y surprise nimo. Buntis ko. Ha? Buntis ka lang? Ano ba papa na ko ani? Yes, papa na ko ani eh. It's a prank. Happy April Fool's Day, love. Si Claro ni mo love. Ay, di ka buntis di eh. Sus. Excited na ba ginunta ko mapapa eh. Buntis man ko, love, pero dili ikaw ang papa. What? Unsa? Dili day ako amahan. Love. Love. Unsan? Hala, love. Nag-text si auntie ba? Namatay ko na si Dudong kahapon. Ha? Namatay si Dudong? Kabuta ba ito ni Dudong? Ang saan ito mo alam ka? Namatay man siya man. It's a prank! Di-prank na teka lang, eh. Dali asa di mo tuong, eh. Ha? Prank ka lang? Pati sa prank di mo, eh. Nakulbaan ba ako? Dili bitaw para gahapon lang, eh. Pag niagi pa bitang si Mana? Pag niagi pa bitang si Mana? What? Ha? Ano mo mag-nagsulti, eh? Okay, class, nananako ang result sa inyong exam. Kaloy 0. Tirio 0. Bitoy perfect. Yes! Perfect, oy! Ano mo? Ito na perfect mong gabi to, eh. Nasa may kagdog email. Perfect 0. 0 ang gino. 0 mo, eh. Perfect, oh, kita na, perfect. Kato na nga 0, panhiyan niya inyong ginikanan, ha? Yeah! Ito yung mga It's a prank! Perfect bito mo tanan klasoy. Except ni Bitoy nga perting bugua. Panhiyay mo mama dunga. Oh, hello Triyang. Hello, ate. Patay yung tatay, nasukura ba bagay ni mo? Kaya wako ka ng hugas sa plato niya, wapagid ka ng laba. Hugas mo gud ko sa plato ni uli. Nako gi ko kadiyot naram ko sa unahan gud. Uli raman ko dayon. Sukura ba kay si tatay, nagandam na ba ni Diriglatos? Bantay lang yun kuno kay uli. Siya mo sa ni si tatay oy. Masuko-suko. Sige na gun mo uli nako. It's a prank! Wala ba tayo nasuko si tatay ti ay, pero ni ana siya nga, dili na kuno kapapauli. Niya mo na gidauban ng mga sinina. Ha? Unsa? Matupigo. What's up, mga bay? Shout out day ni Idlin Abong. Shout out ni Ik Ice. Shout out ni Alfredo Villaplana. Shout out ni Juliet Is Atama. Ug shout out sa SV Baker. Ya daghan nga salamat sa ni-support sa Buntod Tabay nya. Sa katong wala pa naka-subscribe sa mong YouTube channel, palug og subscribe na mo nya. Follow sa mong Facebook page, Buntod Tabay. Para mawa ang kalaay, Buntod Tabay!